Unya, Jay, wala na si Barok. Kabalo ba ka, Jay? Dako kay kugugmani mo, Jay ba? Ji! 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 Naisakyan na si Barok ko! Ta! Kuya ta! Tutag mon! Nya bulan to'y mo ato sa mi ha! Biyan sa kadina kay nagsakyan na sila! Ato sa mi mo! Punta may gulis Barok ko. Panglawagaw kayo ba? Nagdiskarte na ang tako. Takot na ko eh! Dari pa yung baktas man ta! Mas Cici man to. Kasuroy lagi sa dire. Kadayon ni ko pangagyap ani ron. Ano yo? Ayo! Ayo! Nak! Jo! May maway kay nano mo sulod sa kay patingin ita sulod. Kita galing sa mga Sulod lingkod sa baktas mga. ni eh! Lingkod. Maayo kay nakalaag mo. Siyar sa kunak pi! Oh, na dito. Dito lang eh, naisiya sa lahat. Dapat may diriya kayo mo. Relax ako kadali iya. Sulod sa ko. Sige, kay patingin ita, relax na sa sulod. Ayo. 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 Bulan to yun, sabi na to ah. Laag man. Oo, Jo. Kitaan mo na ako, Ji. Mas Ji dire ba? Isulod? Oh, happy sila kay padulungon sila sa mall unya pangkapoy ba kay patingin ita. So, relax na siya na dito sa kwarto. Mao ba? Jo. Puslan man, Jo, nga. Nana sila dire, Jo. Mamisita ng tako. Amo ba mo din yung tuyo dre. Sige tayo na. Lingkod. Yes! Jo, salamat, Jo. A few moments later. Oh, nara si Mas Gigi Bulantoy. Ay, Bisita Gigi. na ka. Uy, nakalag-lagi ka ba? Oo, Ji, kay Ay, sa Bulantoy, ako istorya si mo ba? Naarap yung misita ning Mas Gigi, kato si Barok. Ha? Si Barok? Kinsa ba na, Jo? Abi, manakong nakaila na kang Barok kay pa, haha, baka yan karon mo, hindi kakaila. Basta na inamisita niya si Barok. Sige, biyan sa tungkol niya, kay bisita mga lain po kay mga tubang tagtuluan eh. Pasalamat ko, Ji, ba nga. Nakaigayon kag ari ni bali ni Jojo. Unya, karon na naman ko diri yun sa may buhato na to. Mo lagi, Ji, nga. Mangulitaw, lagi ko nimo. Ayo. Ay, mauday na si Barok Bulantoy. Ha? Muna si Barok? What? Ani ko kay misita ko si mo, ha? Nah, unya Bulantoy, sa unta man ni ron, amas Barok. Mo si Barok? Pangalan pa lang. Panglawgaw na. Ji, kinsa man Ji mo ning Uncle Ji? Di, si Bulantoy na, namisita sad na siya. Oh my God! Ano nga ako misita mo po ko? Ano mag si Barok akong nadunggan ron? Di? Sinsa ka Ji, kay wadyo ko nilag flower ba? Uy! Ay, namay ka Barok! Ano ka nasulti na ani? Pangdama yan. Bisita ka sa Si kuha? Mama Rejek. Ha? Hindi si Gigi ko misita. Agoy, patay. Sakpa na pong mama si Barok. Ay, di! O mga nasulti na ngayon Mama Ji. Bisitahan! Kisa mo to Ji? Gigoy na si Barok lagi. Ako atong mamag. Gusto magod kay niya si Barok. Luyang Barok ay. Ako yung magkaangkot yung pala ni Mulon Ji. Unya Ji, wala na si Barok. Kabalo ba ka Ji? Dako kay kugugmani mo Ji ba? Ji! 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 Naisakyan na si Barok ko! Ta! Kuya ta! Tutag mon! Nya Bulantoy mo ato sa mi ha! Biyan sa kadina kay nagsakyan na sila! Ato sa mi mo! Punta may gulis Barok ko. Panglawagaw kayo ba? Nagdiskarte na ang tako.